Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan, no? Ug sa dili pa, shout out dahil no, sa tanan nga nasunod aning dramahan, no? Nga bag-ong sugilanon, kasinuwat ni Francis Iliaga Esparis, mga ka-listeners, no? Mga ka-followers. O karon di ta maglangan, ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Idol ko si Tatay. Day. Diri raman lagi ka natuog sa gawa sa kwarton niyong nanay. Oo, dari lang ko. Ano man? Gila mo ka diri. Okay. Way problema. Ngano laging diri man ka natuog sa gawas? Ngano mo ka dito sa sud sa kwarto? Aron di matugaw si nanay ni Mucho na nga natug. Unsa? Lapoy mo gudang lawas si mong nanay. Hindi ko gusto matugaw siya ang pagkatug. Tatay sad, uy. Ano sa man intaw na mahurot ng kahadlok ni mong nanay, uy. Sorry, tay, ha. Pero nakita mo gud na ako. Nga dili ka kaantigong masukog nga doon ni nanay. Shhh! Baba ni mo eh. Madungad kang nanay ni mo. Sorry, tay. Sige na, kalay ko na ron. Mangandam ka. Para mo eskwela na ka, okay? Tay. Sige na. Kaya magkikay pa ko para sa pamaho. Liyok na. Sige, tay. Kadiyot lang. Ako sa tanawon ang drum kung may tubig ba. Kung pagasan ko na. Ako na lang, tay, uy. Ay, ikaw na lang. Di ako na. Okay? Sobra lang yun ang imong kaayo, tay. Day! Dali na! Kao na! O, tay. Dali na. Ay, maurita ko na isudan na to, day. Ay, noon ang bulinaw. Niya, ay buwad putput. Okay, rigit, tay. Kalami, ani. Sige na, kao na diya. Ay, pukaon sa nakos na anay ni mo. Aron magkakaon sa to siya. Sige, tay. Juna, day. Juna. Ano pa? Bangon na. Aron makapamaho. Hindi pa ko mukhaon eh. Natuog pa ko. Kaon. Aron magkadungan unta mo kaon si Inday Athena. Kaya na siya. Naon ta. Habhab ko na mo, be. Natuog pa ko. Di ka kasabot. Sige. Samok, be. Sad ni mo. Ay, mamukaw. Kanon ta ni mo. Kawan, humanong kaon si Inday Athena. Mo eskwela na to siya. Ay, kasamok sad. Uy, dito ako no. Ingna nga mangayo kag para alawan si Athena. Ay, may nakupita ka, be. Nasa kong shorts. Kadet. Larkog sulti. Di arang pitakan. Bibe. Kana, yan ang allowance. 50 pesos, day. Ilan may gusto ni mo? Usak libo? Lamyan ang usak libo. Ay, kinalang 50 pesos, day. O karani. Kanang sa kalibo, ipunan lang na si mong madsyong. Hoy, Alan. Unsa man ang imo, ha? Pag-insulto na ko? Insulto ba? Diliwin mo na taon. Mura mo bugal-bugal ang imo na ko. Digid ko magkabugal-bugal ni Mucho na. Tungod kay mahal mantika. Sa ka, Pag-char-char diha. Kapoy ni mulan. Wara bagyod ka makatuman si mong gisaad na ko, ha? Chuna. Matod pa nimo sa gayon nga magbinyo ta. Di gyud ko magbahay. Tungod kay maning kamot ka nga imong ikahatag na ko ang akong mga pangandoy. Kuan kining. Ay kabalakad siya na. Sa gayon nga magminyo ta. Diha sa atong panimay, kumpleto tatanan. Ilabi na sa home appliances, refrigerator, nga kasudlan sa ato ang mga karne, mga prutas, ug uban pa sa isda, uunsa pa na diha. Pero wa. Nagtigong ba ko, day? Ay, tigong ba, Roy, oy? Asa namang 52 inches television? Asa mga chairs? Kanang mga nindot na sofa asa man? Ang lingkuranan, stall nga plastic.
Akong cellphone keypad. Ang nila na hapit ang bitaw. Bugiro. Say hapit na. Hapit sa mata. Tagsa-tagsa ulan na to, day. Ang kamot ko. Naon na to ng imong pangandoy nga cellphone. Ubay-ubaya na ba ito natigom na ko? Ato niya ng ilisdan. Ayaw na lang, Lan. Makadaog lang kos duwas madyong ay paliton to na kong iPhone 16. Ha? Mao ginay imong ipangandoy. Mahalar ba na cellphone na yung taon ni day? Ako nang gitan na sa Google day. Mo 84, 84,000. Nung kantidad na ako na ikas. Basta makadaog lang kos duwang madyong paliton pinanako. Ay, sige. Ampun na ko dahil nga makadaog ka. Yun na ako, balikon una si Athena ito nagkaon, basin nagnahuman na to. Manto na to sa eskwelahan. Lakaw, hatuan na. Dong. Ay, salamat taon gidudong ko nimo. Dudungon tagit ka. Basta mo dasig ka nako. Oh, salamat Inday. Sige, diya ka na. Ha? Na-establish na. Di na siya matinga kung maka-cellphone kog iPhone 16 nga ihatag ni Sir Bong nako. Sa ko ba kung hatagan ang angman sa balibaran? Tay, sa pa man nagikuot ni mo diha? Akong ipuno sa imong allowance Inday. Ay, tay, ayaw na lang, uy. Sakto na lang 50 pesos. Mo ni gihatag ni nanay, diba? Punaan ko lang. Loy po kay ikaw. Imong paniod to, Jescan o niya, 15 monggos. Pati kray gihapon, tay, uy. May problema. Di pagkapin ako na. Usa ka putos nga money para maka-provide nimo. Ha? Salamat, tay. Money. Bailan! Oh! Glinar ka, inita eh. Di padugay. Ya, customer ka? Mingaw pa kayo. Masih mo daghan rin eh. Kay Bernes man ron. Daghan kay nagkot sa ninyo. Oo, noon. Zaman, ubasin nyo? Gabi? Wa? Karon init kayo, gabi ba? Lagi. Ano naman, pero dili kayo. Di man na makapundong tubig dito, kaya kang ipuyan, bahirig magkamay. Paita. Dili makapundong tubig. Maayos inyo, kaya di ka pundod sa among puyan. Lupa na kong yabangan ditong kwarto tao, paita. Oo ba? Oo. Lalis pa bista kaya? Anong lalis mo? Tungod sa ba? Dili mo kung sa kabangan taon ba? Doon na mo ko'y kaabanganan o sa kabuan-wan ako kabangi. Kung matapos ng buwan duha na, lalis mi. Ihangyo na ko, pero kanahan, tiguwa nga, pero gaba taon. Papawaon naman nun ko. Papawaon ka? Umaw lagi, kung ngita ko taong kabangan ba? Dito lang kasama. Ano? Ano naman kayo, nagsibay-sibay mo ko dito. Skili sa kung gipuyan. Ito magamit. Dito lang ka. Muro di lukso ako kasing-kasing na. Pili abangan na ni. Abang mo rin. Libre! Ay, salamat taon! Asa naman yung kanahan, uy? Dugay man kaayo. Apol. Hay! May kay dito ka. Abi na kong di kakamto nga. Biyaan ta ka. Sorry, uy, naligo pa ko. Kana ba? Presko kaayo. Ug, humot baby kaayo na. Ay, lain sa kay manimaho lang tag turyangag. Sige, tana ka. Nagpabutas buong nato. Kita na kuwang para sa kurom. Tana. Tana. Dara mo pliti dong. Salamat. Uy. Subong ay, paabot na to. Welcome to na, Apple. Ay, sorry kay Sir Bong. Nalit yun mi. No problem. Okay na problema. So na, niya, dawata. Ang imong iPhone 16. Sana. Ha? Di ba ka ko sa Sir Bong, Daichon? Una na, iPhone 16. Dawata na. Basta ako'y musaad.
tumanon gina nako. Chuna, dawata. Sir, tinuod ni? Oh, dawata o ikapa. Aron makaingon kang tinuod na. Uy, ikog ba yan ako, ani, sir, uy? Oh, ayaw nang ikog-ikog. Putna nang imong ikog, okay? Oh, dawata na. Kaya doon na po ko'y buhaton, okay? Salamat, Bong. Okay, good. Apol, lingkod na mo. Kaya may buhaton pa ko. Okay, yes, Bong. Excuse me. Halo, uy. Dahil gitinuod ka di ay niya. Oh, mo na day. Mo na akong gisulti ni mo. Pagkatibuy nasyod ni mo. Oh, nga niya. Ako kang ginadari, di ba? Nakubrasyagi mo na dawat. Imagine pila na ron. Mahal kayo na, day. 80,000 pesos na siya, day. Basta cash. Thank you. Thank you, kit kaayo. Unya, basig mangutanas alan, ha? Unsaom na ni mo sa pagdiskarte. Tapos na ang diskarte. O ba? Ginusto ni mo? Ako nang gipasiunhan. Ganinang buntag. Ganinang sayo sa buntag, ako nang giingnan. Nga kung makadaog ko sa akong duwa sa madjong, aw, palito na ako ang mong cellphone. Oh, wow! Pati! You know me, di ba? Oh, yes! Day, unsay paborito anak niya? Kana ba sa pagkaon ba? Unsay ganahan anak niya? Sili. Unsa? Sili? Sili lagi. Mao ba? Uy, di na mo kaon kung way sili. Sili? Lagi sige gusab-usab. Sili, day, sili. Kuya, wag Klaro? Oo, kanya. Musulti din na siya na ako, Bong. Unsa ba yung isulti? Ang sili ko no, maoy numero 1 niyang energy. Labi nagskama, day. Unsa? O lagi. Wala yung sulti na ako. Hatid ko kayo na kahit siya basta makaon si Sili. Wa siya anang ubang mga tablitas di oy. Energy drink. Wa na siya na. Dili siya na. Dili yun siya na. Silig yun. Kaon siya sili. Unya usapon gina niya. Hala no, mao ba? Proven ko no na niya day. Maka-confirm sad ko anak. Sa? Nakaanak na disbong ni mo. Tunta, amaw. Pag siguro klaro ha. Klaro na sulti ni mo. Ingon mo ko nga, confirm na. Kung confirm na ni mo. Bawal ito ko nga. Tapos na mas buong. Na, tunta man taon. Samtaon ka, ipataka lang kag interpret sa akong gisulti. Nakaingon ko nga confirm na. Tungod kay, mo masadas alan. Hingaon sa kay nagsili. Unya, gusto kada adlaw, anak. Huy, mauba? Ako'y muangal, uy, kapoy. Way incentives. Unsa? Ano bang, di ta kuan, di ta ganahan nga muhayang. Kana untang nindot nga inikahuman, na ay mainom nga juice, na ay sandwich, na ay hot milk. Pero inikahuman na mo, sus, inom na tag ice water. Amaw, kang yun. Uy, tinuod na, uy, wako na makak nimo, tinuod kit na. Himuosong ko di mo eh. Nahimuot ka na ako. Pero ako, wa mahimuot sa kong life, gyud. Uy, dyan na. Ay, saon man. Nasangit man ko sa brief ni Alan. Ay, pagkataas unta sa akong pangandoy sa kinabuhi, Apple. Ha? Yes, uy. Taas kay akong pangandoy. Kana bang makabana unta kong mga bigatin ba? Kana kining magsakay-sakay tag wheels, unya makaadto ta sa bisan asa nga dapit sa kalibutan, sama ng Hong Kong, Singapore, New Zealand, Japan, China, unsa pa na diyang mga nindot kay nga mga country. Unya, paita, wa gyud ko kasuway. Ako sa gusto nga maka-attend ko kanang mga dagkong events, kana pa makasulob ko kanang barong Filipiniana ba. Wow, di gid itugbo sa taas. Siyempre, mangandoy naman lang taas, cute. Oo, niya day, kung mauna, pangitag laking politiko. Unsa? Lagi, pangitag politiko, aron dadon din kag mga conference. Isog ko anong politiko, uy. Ano di mo kuno ka? Mabunggo na yun ta. Ha? Unsay nabunggo na dayon? Kung malang bigit kag politiko, paitag yun. Unsa man? Kung malang bigit kag politiko, ay festahan ka social media, oy, inig-abot sa eleksyon. Uting kayon ang kinabuhi sa politiko. Personal ni mong kinabuhi, ibutyag sa publiko. Daghan na kay gibugnos asawa, ana.
Kadaghanas mga politiko, buwag ba sa asawa? Di sa tanan, uy. Oo, noon. Pero kadaghanan gani, buwag. Mong di ko ng politikon mo. Si Buong na lang. Tunta ka gid, uy. Sa di pa mumuduha, mga ono na. Nagpaluto ko putsero. Lami kayo. Wow, putsiro. Putsero, naay calamares o mga prutas. Ay, di gyud mi balibad, anak, sir. Sige na, dali na mo. Pangaon na mo. Day, tanda day, gyud gutom na ba, day? Mahigaman sa tatinhi, uy. Mulang. Dito sa bahay, no? Buwad put-put o kinununang bulinaw may sunan dito. Tirahan na day put-put. Tanoy, ngaw na ta. Aron kasugo na kag duwa. Tanaoy kay nanggilok na ginig kamot na ko. Aron makahinol na dayag pitsas. Kalami. Pilay kita ano rin mo, ha? 5 to customer rin mo, no? Diba? Kada ginong di taon, hapit mo libo ba? Haya. Ang ako kininto sa taon, eh. Piksa di ka para... Sa taon, okay rin, eh. Nakakipamilya, eh. Ikaw na yan, nak. Ako ay anak. Ikaw na asawa. Ako ay baboy nga anay. Paita. Inawan ba, salamat sa pagkaw kay hindi ka mo dyan ko pa yung kapuno-puno ni sa kong tinigom. Gahin dyan ko na yung kada-adlaw web sa ginagmay ba kay maray mo to si kuan ba kanang tuna asawa na ko ba. Okay, ano? Ang sabi, gipa maray di sa niya? Ay, gusto dyan. Makabato na ng iPhone 16. Oh, bungot sa iring. Naunsam taon ka. Ano ko taon? Ngandoy siya ng klasiya silpon nga. Kambahal taon na na. Probida. Gusto lasab kong malipay siya ba. Oh, ano? Ay, naku. Nabausan man tao eh. Pakdot sa ta. Gabi-gabi. Sunod nga bunot. Tulog kalay. Zero ta. Mao gani. Uli na lang ta na. Ang pabilin ta din, he. Wa matay nakot. Matay sidot. Okay, next time masad. Tanaoy. Oh, asa na mo? Hay, uli na, Bong. Malas kayo, eh. Oh, ada ilang sugal. Na di malas, nasa swerte. Uli na lang, Mia. Paksit nas apple. Okay, padayon og duwa, Chuna. Ah. Patagan di kagpunan. Ha? Di ay 50,000. Balik og duwa. Ha? Day, sige na. Balik na doon, day. Bong, hey, hugas langit. You are our angel. Padayon og duwa, Chuna. Enjoy. Di ta mahutdan og puhunan, okay? Salamat, Bong. Padayon na mo diha, ha? Tungod kay maato pa ko sa Tejero, kay championship fight sa kong i-enter sa derby. Sige, Bong. Padayon lang. Apple, in case maway swerte gihapon, duulan lang si Umba, ha? Kay akong bidlaw ng kwarta. Kadtong imong driver, Bong? Yes, duulan lang. Para di mahonong ang duha, okay? Yes, Bong. Thank you. Tuna. Cheer up. Magkabawi na ka. Yes, Bong. Okay, sige, Apple. Bong, ni-appeal di ka, Derby? Oh, i-appeal ko. Si Vinny Cax. Waiting na mi. Last fight karon for championship. Ang kontra, taga Bacolod. Oh, pilay pustahan na, Sir Bong. Championship, 10 million ang ako gipusta. Ano? 10 million? Sa sabong? Ingon na nakadako ang pusta. Millions? Apple, remember, ang kwarta, imura ng biyaan sa higayon nga musugot na ka sa tawag sa kamatayon. Mo ka na ginaingon nga ang kinabuhi moyo sa kadakong tiaw. Tungod kay, kung moabot na ang imong signos, imong talikdan ang labing mahal mo sa kinabuhi. So, mo na ginaingon, enjoy life. Bong,
Excuse ninyo, ha? Sige. Naku, 10 million pesos? Manok lang? Ay, may punto ya siya. Kaya ang kwarta, imo ganing biyaan kung mamatay ka na. Di ba? So enjoy life. Pila ni sir. Usa man ni kabandol. 100,000 na. In case mahotdan o puhunan sila si Chuna, ihatag na. Bati sir. May problema. Ako'y bahala na. Tegang-tang lagi na. Unsa? Ha? Kinsay mo tikangkang? Ay, buwan sir ay. Buang. Kasabot ko ba? Tahimik ka lang. Sir, oo sir. Sige. Alin ako. Padayon sir. Iba ang may pera. Para sir Bong, 100,000. Yan o mangyatag prasugal. Ha! Ubong pantis babae yan eh. Beda. Pagka-proud o niya ni mo ba, no? Kung mo graduar na imong anak. Tinood na ba yung sa na sa kumpangandoy makakaduar lang nga akong anak. Lipay kay ko na ba? Mao yun. Ang angkit sa di malipay na nga ikaw, mang-reflex lang na nakabauman kag pa-eskwela sa mong anak. Ano noon, buotan sa nangino na akong anak ba si Atina. Seryoso sa pag-eskwela. Natural, mao yun na tabo sa bata ba nga saktos, disiplinas, ginikanan ba? Di kay disiplina lang. Laki pagyud ang pagmonitor sa bata. Para nako anak ginabay. Siyang dako na pero atod ko hagyar po na nako. Hindi kagabi, di gyud ko matuog kung wa sa bayan nga akong anak. Sakto ginang imo bay. Di parehasan ng ubang ginikanan. Nga ilang anak, bisang minor de edad pa. Sagdal na mo tiktok, tuban, kabira niya, bubukay short, usay, pagpantira. Pasagdal na ginikanan, suroy-suroy, bisang gabiing dako. Alas 12 gabiing na pa. Kuyog sa mga dabarkads. Oo ka na, sakto ka ba? Masa ako makakita mo ko na? Tanaw ka nang sayo-sayo sa TikTok? Oo. Nindot kesa? Oo, sige. Buwak. Makalangan ako ng cellphone. Mana nga usay sa putas mga bata nga naas gawas laroy-laroy ana mga orasa. Kuyog sa barkada. Ang may tabo bay makato sa bisyo. Unsa man, makato kag panabako, sunod mapilag kinom-inom sa makahubog nga ilimnon. Tapos tuwa na sa grabe. Apil ng suyop. Sakto yung kamay. Ug ang labing pait-bay. Tungod kay himuon na kining career sa kinadiling drogas. Sakto yung kay mao yun na ba Nya, usasa na kadaghan karon sa ilahang gitawag og kanang kuan CICL o mo siguro na CICL mo na sakto na. Pero kadit lang murag nalimo kung sa kahulugan sa CICL. Sa uban na CICL mo nito. Children in conflict with the law. Mo siguro. Kana gusto. Mga bata in town na nahimong hiwi o nahimong nakasupak sa balaod. Correct. Bay, gawas ng mga estudyante, wa palagi sinday. Ang basin o bunalan tingali na langanan sa sud. Mga base, no? Bay, dito lang ko dito sa inyo, ron, masugot, gatso na nga ito kung puyusin to. Sugot lagi ito, sa ikabalaka. Mas Wala mayo. mo ito magamit. Bay, mas mayo siguro nga inyo lang sa kong papangon taon para dili sa taon kung buy-buy tsuna ba. Muabang yung ka. Kanas tsuna taon, war bay break ng baba na. Kayo. Bitaw sa noon. Dahil ba ginabanaga ng sulti bay? Mga pabangal ang taon ko ba ha? Ayaw na dako-dako sa taon. Abang na bisag 2,000 ang buwan. Okay na kayo ko. Okay na ka? 2,000. Para na ako, okay na kayo kayo. Nanasiday ay. Inday. Tay. Ay, sorry tay, oy. Nalangan kong kadiyot. Gipatabang pamawag ko sa mong teacher. Hi, Inday. Okay na. Hello, Noy Butong. Hello, Inday Tenten. Kuyog lagi kang tatay.
Kuyo ko. Hindi din na. Kuan day, sino'y butong nimo adto na nako papuyo dito sa ato. Oh, mao ba, tay? Maayo hinuon. Nya day. Okay ra mo. Okay ra ka. Sugot ka. Ay, okay kaayo na ibutong, oy. Para sad malingaw ni tatay dito ba? Kinig abot na mos bay na. Wa permis nanay, oy. Kinis tatay maghinuktok lang intahon. Human og hikay sa mong panihapon. Okay. Sige, adto na ta. Magata na tag jeep, okay? Okay? O, tay. Oh. Sorry. Bunot. 7 pairs. Sorry, guys. Ay, basbaos lang. Alay. Sorry. Bay butang money. Money ang gamay sibay-sibay na mo diri ba? Ni mo na ko dislo yung bahin. Pwede kay kadri. Okay kayo. Noon sa... Unya sa gawas na tupa na ko gagmay. Aptan ako ba? May mga nakarya na gamay abuhan. May mga anak makaluto. Na isugang, duha ka buok. Bato ra hino ng sugang. Patay ko. Problema na ba? Okay ka na. Pwede ka. Dali ka na maghikay para sa atong para panihapon. Okay. Tumangan ka. Okay na kayo na yun. Utang, sinubakan, ugunas, namos. Unya, mais nga, numero 16. Okay. Sabay. Okay na kayo. Ha? Okay. Okay na nga 16. Okay, bay. Kaning mulakaw na ako, ha? Balik na ako. Mga una ta. Asam ka? Palitan sa nako si Chuna og humba, bay. Ha? Mudi ako tumukao ng utan, bay. Humba mo iya. Ano? Humba. Pinangga gyud kaayo na ni tatay. Noy butong, si nanay. Pero si nanay, sika-sikaan lang niya sa tatay. Ano? Mao na ni butong. Maluoy na gud ko aning tatay ko. Day, tina. Day. Sorry, tay. Tinuod man sad gud. Minday. Sahi lang nilang ganyan masabtan ng imong nanay. Kanang makanang tingali kang mutasing ang tingog. Imong pagtuog, sika-sikaan ako anak, singkahan ko. Pero maong ginayang sinultihan kung kami nang magatubang. Salodog yun ko ni mo, tay. Idol gyud ti ka, tay. Dapat yun imong i-idol ang imong amahan. Noon sab ko. Yes, noy butong. Idol gyud din ako sa tatay. Kay kun dunay komentaryo batok ni nanay, santaon gyud ta niya. Hindi. Di ba ka gusto lang dyan kong kalinaw ba? Alabos tanan. Hindi ka na ako itugod nga dunay manaway kang Chuna. Ako ginapalalibdan. Tungod kay siya ko ang inahan sa kong anak nga buutan unya bright pagyud. Sus! Nidako na kong atay sa imong pagdaig, tay. Tinuod masat. Salamat, tay. Sige, biyahan tayo na mo kay Inday Tay na biyahan tayo sa mga kay magpalis ako kumba parang nanay di mo, ha? Alis ako. Sige, tay. Okay. Ida, saluduha yun ako ng tatay namin ay pagbida. Ingon anak gyud nakabuutan akong tatay noy butong. Bahalag utan lang among kanon. Pero sa nanay, espesyal ginang iya. Naagyod na karni. Ni gano, utan yung kanon. Unya isuwa niyo, sabaw. Tinood na nindot kayo. Nindot kayo. Believe ko anong tatay, no? But lang. Mao bitaw. Mao nang ako noy butong, maningkamot gid kog ako. Na makahuman ko sa akong pag-eskwela. Aron sa ingon, dili na mang-reflect si tatay. Unya, ako na ang mukayod para sa mong panginabuhi. Sige, bye. Inday, imo na yung sa kahiwa nga umba. Pila di kahiwa imong gipalit, tay? Duha man taon. Imo nang usa. Ang usa para kang nanay mo. Unya, ikaw? Okay ko. Uy, so okay. Ang pagbida. Ayo, ano ba? Dungan ta. Mga ako na ta. Ikaw ho, haro ba kay humba ang palitan ko ba? Okay na. Okay na ako eh. Kini nga, kuan na ba? Kanang, una lang mo. Paabutan pa lang ko suna. Hindi ba, doon nga ta hungit. Sab na siya eh. Ay, una na lang mong ninday. Ito nga, una na mo. Maog yun na sa tatay, noy butong. Dili na mo kaon kung was nanay. Ay, nako. Mapas mo na lang ko na siya usahay. Kaya mo yung paabuton sa nanay. Mauray ba ng tunay na panggaslawa?
Sa mo siya namin. Grabe. May bawas na akong baraha. Bitaw, bisag pap ay bunuton pa. Unang sabi. Nga, mabauli na mo? Mao. Unang subong. Sibong ay, ni ano siya? Subong na. Champion na ako, champion. Ang imong entry. Solo champion ang akong entry sa derby. Oh, this calls for a celebration. Of course. Nag-order ako. 30 minutes from now, i-deliver na ang akong i-order ng mga pagkaon. Okay. So, dubli ang swerte, Bong. Yes, Bong. Tagaswertihan mo. Daog gas derbe, daog ba yun na suna sa among duwa. Gihurot mo. Oh, really? Yes. Hildero me. No problem. May balato mo gikan ako. Oh, balato. Oh, kamag tulo. Doon na mo itag 50,000. Oh, yes. 50,000! Sila rin eh, Bong. Oh, apil mo duha, Chuna. Unsa? Automatic na ada yun. Wow, sure ka, Bong? Yeah, sure. Humba? Pues ka mater, ha? Okay. Eh, Ablihin ang bag. Ablihin ka ng bag mo gida o hatagi sila og tag 50,000 pesos. Silang lima, hmm? Oh, yes! bay. Hapit na alas 10, oh. O mo kumakaon. Okay ra. Nakaigaw ko sa pausutan ba eh. Pabutong libo ng Miss Chuna. Pabutol ako ba sige kuan lang tanga. Tingali giswerte to ba niya manhinungdang malangan ka ng sultihon ka ng duwa ang madyong ba. Surti? Unsa? Ida, no? Oh, basta duwa ka na. Surti, ha? Duwa mo lang madyong basi giswerte siya. Sila duwa. Basta sultihon ko na ng duwa abay. Maiko ka. Lisod kag undang dayon. Okay, malain man ang imo mga kauban na imo mga kontra na malain man mo. Undang din kag sa bunot-bunot ka. Sabot ko na bay, pero kung muli to alas 12 itong gabi pas mong labas mo. Yan ang mapas mo man taon nga na may pagkaon. Timo-timo lang. Sorry bay ha, pero ay lang sabtang hilabot ko ha. Oh, nga naman. Kabadlong ani mong sawa bay. Mamuundang na ang sugal. Sama ng badyong. Kuan magot ibaw ka bay butong. Kutos may mo sabton lang ako siya bay kay kuan magot ka nang Bayan na. gusto lang kong malipay siya. Oh, piya sa nimo bay. Oh, ako lagi nang sabton bay. Tagan ko nagtaas ng pasensya tungod kay wala bagyo ko makahatag siyang pangandoy. Pangandoy? Kaya ano? Kung sabi ni pangandoy niya? Abe, ibaw ka na. Isaram ko na ako niya sa higayon nga magminyo mi. Ihatag ko kaniya ang kaharuhay sa pagpuyo. Oh. Mo ba bay? Ibaw ka basta manguyab ta. Utos may mo pasalig mo na itong tanan, di ba? Tinawa na ba Saligan nga ito, Mayo. Kuutong bagak sa kagukoy. Tinawa na ba Basta. Ay, di habi tayo yung pangyaban, bay? Ang isplakarang Mayo, hindi ko sugot ka lang na kukabutong kontuan. Yapa ko si imong bilahan. Si Araw di kabutlamian. Murag karaan, ha? Murag karaan daw. Karaan kayo, bay, mga bitong gidokol noon ko. Pero epektibo, no? Epektibo, Naghan ka epektiba na. Mauna nga ako, bay, kuhan ako sa kung utong lang ko sa yang kalipay ba? Sa buhaton, okay rin ko. Niya, kung ako sa good siyang pungan, sudyaan dahin ko. Wala ko matumad ang ako gisaad kaniya. Sa angay sa siya musabot, Kasi kitas to trabaho. Ang sabi ni trabaho na to. May manager tas bangko. Reflex na guta. Lagi. Pero hindi lang ko makiglanis kay ibaw ka. Gusto ko kalinaw, bay butong. Munyo. Marag mahubog na ko, Apple. Ay, sa kabala ka. Mahubog ta. Naikot sinibog o ihetod ta. Apple. Oh, kahinay ba ninyong nanginom? Ay, Naidaghan. Chuna ay. Kabugo na siya. Bitaw, Bong. Isakti na itong akong giinom, oy. Muuli na ko.
Nagpaabot na karon ng akong anak. Para di magpaabot ang imong anak, ano na lang kapuyo? Oh, Dada ang imong anak. Libre ang tanan. unsa? Wow! Hasamot ang aming swerte, Chuna baby. Oh, anong sahi mo, Chona? Okay ka? Kuan, kining, Wa kay angay kabalakan uban sa imong anak. Wa'y problema. Dali kang kwarto. Pagkaon, wa'y problema gyapon. Gasto sa pag-eskwela sa imong anak, bayra na to ang pila ka semester ka kuwang. Insure dandaan. Wow! Yes. Insure dandaan ang paghuman sa pag-eskwela sa imong anak. Tapos, human sa graduation, pasod sa dayon akong trabaho. Tungod kay, kailan ako ang mga tag-iya og dagkong kumpanya. Asa man gusto niya manarbaho? Hala no? Tinuod ka na, Apple. I can do it. Even ngadto sa gawas, gusto siyang manarbaho sa abroad, sa Hong Kong, Singapore, no problem. Dana ko yung mga koneksyon dito. Chuna baby, kadungog ka. nakadungog ko. Una-una ang pag-ayo, Chuna. Ako na kini nag-offer ni mo. Excuse ha, at imanon pa din ako ang uban. Padayon mo diha. Enjoy. Tuwa na siya. Ano na? Ha? Ha? Ansi, ano na, may Regarding sa offer ni Bong. papul sa doy. Ipapatay ko ni mong alan? Ano bitaw po no? Uy, pero dahil karong panahon na ba, day ba? Kinahanglan na nga mag-practical ta. Day, practical ka dyan. Bitaw! Di kam to? Na ako'y silingan. Oh, sa may naa sa imong silingan, nga no, hindi ay. Ninyo, may mga anak, pero doon ay afam day. Unsa? Oh, doon ay afam. O sa may aking buwan day, di ang afam. Yeah? May bana man ka ha? Ay, may problema na ba na, oy? Kaya pag-abot sa afam, diretso mo sa hotel. O dito bali check-in. Dito, liso ng afam. Tapos? Ang bana na hibaw nga na ang afam. Bisugot ang bana na uy. Saba ka diya, oy. O, lagi, di kam to, oh. Di kam to na ako, uy. Lisugot lagi. Pasabot to sa asawa ka. Ay, kabala ka. 15 days ang afam. Iyang ubanan. Bisag asa mo sorry ang afam. Watos oslog. Tanas mo tanding. Watos ubang mga tourist spots. O, siya escort. Nya? Okay ra ang bana. Ay, okay ra lagi. Kay gipinlan mo dayog $1,000, day. Saba ka diya, oy. O, lagi, hindi niya pong kamto, oh. Samtam siya, oy. Dahil tabo na. Unya, ang nakaaligri pag yun, ay. Tungod kay... Kaya ba na mo yung driver? Nya? Nga na diya yung driver. Mo'y nag-drive sa auto nga giabangan. Sakay ang afa mo ba kaya asawa? Ay, sabay ay. Kaya imposible sa dana, oy. Oo na lang, oy. Aron tamadali. Ganda ko istorya ni niya, oy. Hala na. Basta kay mo rin Sugot ang bana? Ay, bisugot lagi. Sabi gusto ni Moro mo to, o pamluhod ko. Murag mo, lagi na itabo. Pero, murag lang ba? Praktika lang kuno. Unsa? Matutos ba na eh? Piyungan lang kuno. Dili lang huna-hunaon. Kay mas safety pa kuno ang maong paagi nakakwarta sila kaysa na maligya og illegal nga droga. Unsa? Bay, ay, katulog ko naman ko, bay. Hiyate na magkatugo na ka. Okay, Sige, 11 na, oh. 11 o'clock na. Ah, Sige, look katugo ka. na lang ba? Katugo na lang. Sige. Sunsin bitaw. Balaka lang ko ba? Bala ka sound siya. Musugot ka itong pinangga ni Mucho ng anay ko po yun. Di ka ko hingin na to. Oh, bay, butong. Gusto ito. Kalimot mo. Dili. Ay, kabala ka na ako explicar. Ako ba ka nang ako? Ay, kalimot mo. Apang yun ko, bay. Ano na libre taon? Karuparuno mo ragwa na may libre. Ang ako ko doon nga. Tabang na kunin mo ba? Tinabangay lang butagot. Sam na, karong ba? Sa iyong raman na, bay, ha?
Sa iyo na kitang hingilan sa nagdita mo, mo abang din sa inyo. Hingilan dita ng tuna. sige, Kung sige. dita mo abang, layas din ta. Okay. Mao nga gusto nung mabay ka bala ka. Ini kabot niya. Explicar ko niya. Tabang lang sa explicar. Okay? Okay, salamat kay. Nya, tuwa ko. Unang ko nimo. Sige. Padayon lang. Sige, bye. Oh. Biyalan eh. Abot siyang sawa ang pamuli. Ito ako sa badyungan. Tuwa yung asawa dito. Sus, asawa paligidan ako. Gipakaon ko ng pizza sa badyong. Umba, Sir! ihatod silang tuna o gapon. May problema, sir. Lakaw na. Kimurag, medyo hubog-hubog na to. Sir, pagklaro na ko. Sa'y klarohon ako, Kinsa Manila ang imong birahan, sir. Lakaw na. Ihatod na sila. Yes, sir. Salamat ha. May problema, Paul. Uy, hala, tuna. Ano sa mabdos ka? Kasok ako. Unong ta. Unong sa... May Ba? buka ka, tuna. Kunong man ka? Gawam, suka mas tuna. Gawa tuna. Kay, mubaho yan is ka na kuwi mo sukahan, ha? Gawas ako. Kani. Nah. Tugaok naman ang buing dako oy na unsa naman na. Ba. San man ka oy? Saman, bayong-bay na imong nainom, ha? Oh, ba. Uy, bang ka mo gusbong? Champion mo gutos dirbe. Nako na, nagsuka si Chuna. Basta, namo ni sir. Suka-suka yun mo. Kwarta, may problema, panghatag lang. Bitaw no? Milyonaryo ginasbong no? Muling! Oy, Clyda. Ay. Okay na nga, day. Okay Saan man na. ka diha? Okay na. Hala, okay na? Larga na. So, duk-duk mo rumayo. Si John, ano tingali? Kito kayo ba yung niable? Ay, tasan tingin mo makatuog ng taon si Letina. Ay, pagkalibi. Kapwa yung... Pagkalila kayo, matawag na ko. Hubog ka, John, ha? Dili ko hubog. Kainom lang. Nga nag-inom ang taon ka, oy? Ha? Daugan! Daugan man. Inom. Timaan sa kadaugan. Kita ka? Awa. Hene. Oh. iPhone 16. Di ana. Ha? Mga ka-listeners, mga ka-followers, sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Idol ko si Tatay na sinuwat ni Francis Iliaga Pares. O palihog din ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.